Here we go, another podcast episode na po to guys. Kumusta naman mo? Kumusta naman tang tanan na? Thank you for listening. Nako, even if dili kay consistent akong uploads, kay morag, I don't know dude. Ang makawala jugana nako no is whenever nga mag-scroll ko sa Facebook, kanang mga content creators nga kuan ba? Yan ang mga sikat god or unsa na dara. Kawala jugana. Nato yung one time nakita na ko baguhay lang kanina nga nagmotor siya, nihunong siya sa atubangan sa shop ba. Unya iyang giana iyang kamot, ang kinumo sa iyang kamot, like mura gani siya maghatag og kwarta gani sa tao. Nya nilabang ang tao, padong niya, unya mao to nga walay sulod ang iyang kamot. Like mura gani puya ni may ngani nga mga kuan vlog Napay mga uban nga vlog nga makasapot gyud ba nga mura gani pwede undangon na nato ni sa muka na gyud sa muka na jud ko. Mo nang si Bite King ni undang na siya vlog siguro. Wala undang na siya vlog. Nga puti one time nakita na ko recently lang kanina nga 5 minutes ago siguro nga kuan mura siguro tog podcast clip to siya niya rapper siya pagi interview siya sa podcast. Niya na siya nga kuan daw kasagaran daw sa mga artist kay moadto sa Cebu or whatever nga na basa na ko ang comments niya ang naa dito is like saba niya sa paa ni mo nga na gani like daw kapuya niya Tumo nang pasalamat na lang jud ko nga tanan ako nga yaw-yaw or tanan ako nga opinions is diri lang sa Spotify ug sa YouTube. Kay mura gani healthy ang ako ang kuan diri mga listeners or tawag ninyo unsay koy tawag ninyo guys mga kaalinsaniti na ko diri. Kumusta naman ta diha no mga kaalinsaniti na to diha no kira mo diha mga kaalinsaniti na to dira. So annoying guys pero anyway natoy mga comments nga ato ang basahon kadali kay you know mo biya ni ato ang kuan mga listeners. So natoy isa asa man to. Niya na to siya 1 week ago gud niyo. Niya na siya nga Dolen fan ba ka og flip top? Sa flip top kato pa yung old school nga flip top jud ako naabtan. Dili nang bag-o na karon. So ang old school ako isulti ha ako mga old school nga naabtan. Si Zaito kaabot ko na niya. Ang nakanindot ni Zaito ato sa una kay ang iyang rap kay Tagalog nga kanang mura siya ga talumpati ba mura siya ganang Tagalog iyang rap. It's very nice. Anya silang Harlem, Juan Tamad sa Schizophrenia, si Target, Delo, katong bata pa silang Looney. Target na siya nindot nga kanta katong sige na kong ibalik-balik sa una. Delo, nice po kanaya mga kanta katong ang daming bobong nagtanong kung sino raw ako, ako ginaya mo nung bumitaw ako. Huwag mo nagayahing mga lirikong ito para di ka malito dahil di ikaw ako. Kato silang Tipsy D, katong lima-lima ba? Tipsy D, Rapido, kinsa pa tong uban, 5 on 5. Pero ang nindot yung sa una kasi Harlem yun si Juan Tamad kay si Juan Tamad inigrap niya kay klaro kayong sabog siya ba kay iyang baba gani kay murag mo muhiwi yung baba na si Harlem kay di siya kalito og R like Harlem andito na naman si Harlem
Nya istoryaan nila to sa una kay mga drugs like sa pa na dira J-Skills grabe kayo, maayo kita sa J-Skills sa una. Basta mao to ako ang naabtan. Pero karon di na kay ko tanaw-tanaw. Nya si Looney jud ang pinakamaayo sa una kanang mga rebut niya ba, you know? It's so nice. Pero karon wala na kayo ko'y paminaw og mga flip top. Murag ever since na mainstream na ang flip top 'no, is wala na kay ko naminaw. Silang balakid, napatoy isa katong kuan, 'to naka-wheelchair ba, kasayangan nato niya, Pero J-Skills gyud idol kayo, Target, Delo, Zaito, isa pa man 'tong uban. Muna ako ang naabtan. Anyways, Anya natoy ni comment diri nga something ang giingon ha. Niana to siya nga si Zankyo ni comment siya ano siya nga ayos another episode. Nice paminawon imo perspective of being at peace sa self-dole. So, mura gani ni-appreciate nako nga nakahibaw siya nga at peace nako sa akong kaugalingon. Din ako ganahan nga napa ko'y i-prove sa uban, ingana ba. Like mo jud to nakaana jud ko ni Byte King nga kani si Byte King 'no, maka-understand jud ko sa iyahang reason nganong moundang siya pag-vlog. Kay ikapila na gid nako ni giingon nga sa content creation industry or unsa tawag ana, is if naa na kay kwarta unya mag-vlog-vlog gyapon ka, pasabot ana you're just doing this kay ganahan ra ka mag-vlog, ganahan ra ka maghimo og mga videos, ganahan ra ka maghimo og content, ingana ba? Ganahan ra ka nga mura gud ni lingaw nimo, lingaw-lingaw ra gud ingana. Pero nay uban nga vlogger nga ganahan jud sila mo sikat, ganahan gyud sila mga kwarta sa panadara. Like mura gani wala jud ni nila gibuhat kay para malingaw sila or para sa mga viewers nila or unsa na dara. Ang gibuhat ni nila is para sa kwarta, para sa sponsor sa gambling, para mo-promote sila og gambling. Mga rage bait, mga prank-prank, mga scripted, ingana ba? Kay if di na jud nimo need ang kwarta, kay di na jud nimo need nga kay kana si Byte King gud, kwartaan naman gud na sila daan. Daghan na sila kwarta ba, dako kay nilang balay. Di na niya need kwartaan ang kuan, vlog-vlog niya mga content creation dra or unsa na dara, mga brand promotion ingana. Kinahanglan mo siya kwarta daan, kwartaan naman sila. So kana iyahang mura gyud na mga artista gud guys nga if sikat na jud kay ka nga artista, kanang content siguro nimo is magsayaw-sayaw ra ka dira. Brazilian dance or mga trend dance sa TikTok ingana. Like imuha na lang siyang lingaw-lingaw sa imuhang sideline ba. Mo na lang na siya imuhang ay mag-video karon, ay mag-record ko karon, ay maghimo kog content karon ingana. Pero di jud gani ingon nga mao jud ni akong trabaho or mao jud ni akong main pangitaan og kwarta, ingana ba. So nakasabot ra jud ko ni Byte King gyud nga I know nganong imo ning gibuhat. I know jud nga unsay reason nga ingani ka kay ikapila na jud nako ni giingon 'no. Ang mahimo nga personality sa Facebook or sa online is daghan jud mga mata magtan-aw nimo. Nya masayop lang ka kay isa i-cancel dayon ka diretso. I-bash dayon ka, magtapok-tapok din ang mga basher nimo. Mura sila maghimo sila group ba nga
Mo na imong basher o tapok mi diri nga Avengers Assemble mi sa imong mga bashers ingana ba. Unya, it's gonna affect you mentally, dude. Like mauguba jud na imong mental health ana nga knowing nga na kay mga bashers nga gipastoryaan ka nga gi-bash ko kagad ingana ba. Ako di jud ako na like mura gani if makabasa lang kog isa ka buok bash sa 100 ka nice words, mas stuck up na sa akong utok, ngana ba? So imagine na imong kaugalingon, ganahan ka mag-content creator, ganahan ka maghimo og mga content, pero the sa other side of this is more siyang pros and cons ba. Pros nimo sikat ka, daghang kaila nimo, maybe makakwarta ka ani. Pero the cons is if masayop ka or na kay opinion nga dili parehas sa ilaha, you're gonna be bashed, bro. You're gonna be cancelled, you know? So moingon sila nga si Byte King ra gyud ang content creator nga walay basher. Of course, kay mao man gud na iyahang content good. He's not doing this para makwartaan, masikat or unsa na dira kay you know na di na siya maproblema og kwarta daan. Kay na you know? So understand ra gyud ngano iyahanang moundang na siya. Kay kapila na nako nagiingon nga karon ako ang live. It's so peaceful, bro. It's so nice. Ganahan kay ko mag-podcast. Diri na ko mastorya tanan ako mga gipanghunahon na I don't care if way maminaw nako. I don't care if unsa ba na mga yan ang I'm so glad nga ni-move on ako sa Facebook. Kaya ang Facebook karon kapila na gud ako nagiingon. Di na jud ko ganahan sa Facebook karon. Di na pareha sa una nga katong kuan pandemic era pa. Ever since nga na-monetize ang mga reels, everybody wants to be a vlogger. Guba na kayo ang content sa uban, low quality. You know guys, naman na yung mga kalit sa niti, natutala kumusta na mga kalit. Like, dude, sabaan naman eh. Saba kay ka. So anyways, nakoy ganahan nga himuon ani nga episode about sa kuan. Pero before ta maabot ana, basa sa taning comment kahapon ni Eman Adlaon. Ana siya. Alin, na ako'y gusto ipatanaw nimo nga series. Series about cooking. So luto-luto guys, ganahan siya mo patanaw kog series about luto-luto kay akong trabaho diri is kusina man. You know, kusinero mo ko diri, chef. Chef mo ko diri. Ano siya, kay buo ko importante imong oras. Pero if makalugar ka, katagig higayon bisag gamay, ma-watch nimo ni. Basin ma-relax sad ka ani og makarelate. Ang title kay La Grande Maison Tokyo. Naa daw sa Netflix. So ganahan ko na ipatanaw og series about luto-luto. Ana siya nga basin ma-relax ka. Okay. So, nasa ko ingon. Mo jud ni ako ang masulti about ani mga cooking shows gani. Naay klase-klase nga cooking shows, pero naay duha ka types of cooking shows nga naay isa nga dili nako tanawon, naay isa nga tanawon jud nako. So, ang first nga tanawon jud nako is kadtong for example kadtong Culinary Class Wars. Ana siya sa Netflix, Korean na siya nga show. Unya, ang ilaha is kuhan siya kanang ilahang gipangita ang mga chef, mga 5-star, mga Michelin chef, mga ordinary chef, karinderya chef, tanan nga klase nga chef gikan sa karinderya
hangtod sa kanang mga 5 star, hangtod sa kanang mga sila na ang buluto sa mga presidente, sila na ang buluto sa mga royal people, nga na ba? So, ang nakanindot niya is tanan ato nga show is dili man siya scripted good. You know, if dili ka maumuluto, tagak juga. If ka mao kay ka muluto, kanang mga Michelin star chef, kanang mga, nice kay iyahang kay tinuod man gud siya. Like mura gani Carinderia chef versus Michelin chef ni mura gani makaana jud ba nga mapildim siguro ning Michelin chef okay nasayop man niya to pag deep fry, nasayop niya pag saute or nasayop niya pag roast ingana ba. Maayom daghan ning Carinderia chef o Carinderia chef ra ni pero maayom daghan siya kamao siya sa mga techniques sa kanang mga sous vide or unsa ba natira ingana ba. Unya nabo kay ma-learn ato nga show kay di mo gud siya scripted like mura gani mag mag-compete ang mga chef unya na magtan-aw ang uban nga walay apil sa competition sa second floor, mag-look down sila sa nag-compete ba sa first floor. Kanana sila nga, buhat niya ang kuhan seaweed niya gi-braise tingana niya sila unsa iyang buhaton anang mga boiled crabs pa sige iyahan nang ihimuon nga sauce, butangan na siguro na niya whatever ingana ba, creme fraiche or unsa na dira. So mura ganing makaana na jud ko na-learn na to sometimes niya inig-plating na nila na sila kanang mga edible herbs, edible flowers, na sila kanang mga garnish nga nindot kaayo, kanang mga makaana ko ba nga puwede man ako ni sundon puwede man ako ni kanang ma-inspire ko ba kay tinuod man gud, ingana ba. Unya na sunod, naay another class nga cooking shows nga scripted. Like mura siyang teleserye style ba, ingana gani. Like mura siyang na siya mga writers, na siya mga producers, na siya mga directors, na sila kanang mga storyboard na daan. Yeah, mura siyang teleserye, mura siyang probinsyano, mura siyang Cardo Dalisay, mura siyang kanang ingana ba. So ang kaning iyang gi-recommend La Grande Maison Tokyo pagtan-aw nako sa kanang trailer is mura man siyang scripted show good, like kanang mura siyang teleserye ba. Unya kasagaran man gud ana, butangan man gud na nila og mga luoy kay siya, kay iyang family, alam mo ingana gani. Luoy kay siya, di siya kuan, kanang mura na siya to the point nga ma-fantasy na siya ba nga mura gani makaana ka nga di man ni mahitabo sa tinuod nga you know, like for example ha, kuan siya kanang alip kanang karenderya, karenderya chef gud siya, nya na siya kanang mga backstory nga kani naay scenes kadto pagkabata niya ingana niya. Eventually ang ending kay nahimong siya ang kanang tag-iya ani nga hotel nga giabuso ra siya sa una kay karenderya ra siya sugod ingana ba. Unya, naay sometimes nga to the to the point nga di ko katuo. Like for example ha, kabantay mo na mga scenes sa teleserye nga naay na-hospital 'no, nadisgrasya kuno sila na-hospital kuno sila, gibutingan sila og oxygen sa ilahang ilong. Unya nagtanaw gid nimo sa tube sa ilang ilong kay kana ganing wala siya na connected sa kanang machine. Ingana ba, so murag ma-break ang imong immersion gani makaana ka nga hindi mo man 'to connected sa kanang if naay for example kanina hospital, if naay nurse or doktor nga magtan-aw ato is mura sila makaana ba nga sayop man na ilahang kuan kanang setup kay wala man 'to na connected ang ilong sa pasyente ug sa oxygen kay di man 'to connected sa machine ingana ba. Sometimes kanang mga police
or kanang mga military nga na mag mag action scene gud sila kunuhay sa movie nga na niya. If expert jud kay na ang mga military, mga marine, mga pulis magtan-aw sa mga action scenes niya makaana sila mga sometimes ilaha gyud ang i-count, iphon gyud na nila ang bala sa movie nga for example, Glock 'no, Glock nga na ila gyud ang iphon nga nganong sobra man 'to iyang magazine, nganong murag wala ko kakita nga na-reload siya, wala ko kita nga you know, kanang mga ingana gani if military or kanang kamao ka mo tan-aw sa kanang tawag ani, details. If mao na imong trabaho, nimo tan-aw ka og movie about ana, naa kay small details nga tawag ani, mabantayan. So mo kasagaran magtan-aw ko kanang mga movie kanang about cooking nya makaana ko ba nga di man na mahitabo in real life. Like kanang mga ingana gani, di jud na siya mahitabo, mo nang kasagaran gyud. For example, wa jud kay idea about cooking 'no, unya magtan-aw ka og movie nga kana ganing makaana ka nga sayon na ra day 'no, like feel nako if magluto ako sayon ra jud kay na siya. Kay sayon ra man kay akong tan-aw ani nga movie. Feel nako if ever man gani, mura ganing makaana ka ba nga, anong bugo man kini sila, eh, sayon ra man kay na. I feel nako kabalo ko magbuhat ana, feel nako kabalo ko magluto ana. Pero in reality, tungod kay na siya mga writers, tungod kay na siya mga script or unsa na tira, di sila ganahan nga mapaso siguro ang ilahang actors ingana. Of course ilaha jud ang gisayon, you know? So kasagaran ang kasagaran jud nga tan-awon jud nako nga kuan kanang cooking related nga mga show or mga content ingana. Sorry, is kana jud mga kuan realistic, you know, kanang Hell's Kitchen realistic jud na gyud. Kitchen Nightmares realistic jud na. Katong Culinary Class Wars realistic kay ito. Kanang MasterChef realistic jud na siya gyud. Nice kay na siya kay ang sa Hell's Kitchen gud mao man jud na siya ang mahitabo sa actual jud nga kusina, stressful, labad imong ulo, mapaso ka before pa magsugod ang inyong dinner service kay mag-prep mo, you know, inyo pang portion ng mga beef Wellington, inyong ipang, you know, mga steak, inyong i-cut daan, portion ninyo, mga scallops, ingana, inyong pang prep daan, unsa pa na mga fish dira, unsa pa na mga garnish, mga appetizers ninyo, you know, inyo nang ipang before pa magsugod, like for example, no, 6:00 mo open ang inyong kusina. Before pa ang 6:00, mag-prep na ka daan. Like mura ka inig fiesta ninyo. For example, mag-fiesta mo, maghanda mo udto. Kadlawon pa lang daan is nag-ihaw na tanan. Giihaw na ang baboy, giprito na ang mga pritohonon, you know, mga pansit kay gipang-prepare na daan ingana. Kay para inig piyesta ninyo, inig paniudto mo magpiyesta sa udto, is na, okay na tanan, you know? Ang katong galitson, naghanda, nag-ihaw ingana, kadlawon pa daan, mata na sila. Ngana ba, so mura gani kuan kanang before pa ang main event is una na ka, you know? So ingana ang trabaho sa kusina nga for example kanang cafe, buntag sayo 'no, nay ubang cafe mga breed diri sa Australia, diri sa
Australia. I don't know sa Philippines. May ubang cafe 6:30, 7 abre na sila. So meaning kami mga chef 5:00 pa lang daan. Naa na mi didto. Kay ang oven imo pa ko na ipainit. Ang deep fryer imo pa ko na ipainit. Napakay pang bake dira nga mga cookies siguro nga na. So, amo ang oras ahead sa ubang tao. You know? Unya, if ganahan siya mo magtrabaho sa kusina, no? Ako rin yung maingon is ang imuhang life mausab jud. Mausab imuhang pananaw sa tanan. Mausab imong pananaw sa kalibutan, sa mga tao. Nga ana ba? Nya diri daghan po kayong kuan diri nga trabaho, daghang drugs, daghang bisyo. Kaya na may uban nga di jud kaya sa ilang lawas. Kapuya na gid sila, nya need pa nila mo trabaho. So mag-drugs sila. Pag-es sila ba mag-es. Kay kuan man, para na pa sila energy gani. Nya ang uban since nami smoke break, smoke pa, sigarilyo. If di ka kahibaw mo sigarilyo, diri jud ka makakataon mo ni garilyo kay alkansim ka sa uban nga manigarilyo kay pwede mo sila mo smoke break. Mga mo sila sa chef nga, "Chef, I'm just gonna go for a 5-minute smoke break." Smoke ba sigarilyo? Nga na. So if di ka, diri mo nakataon sigarilyo good, ani nga trabaho. Stressful gani nga trabaho. Diri nalagas akong buhok diri nga trabaho, Moingo katawaan ta kay upaw ta, katawaan ta kay wa tay buhok pero kani nga trabaho kuan jud gani nakadako jud gani tabang nako nakapahimo og balay ani ngana ba. I don't care if malagas akong buhok as long as nakabuot na ko kong dreams, as long as healthy gyapon ko. Unsa man ang naa kay buhok pero nakasakit ngana gani, So, if ganahan jud ka magtrabaho diri imo jud hunahunahon ba nga stressful nga trabaho kay ang hours nimo nara gyud diri tanan. Sometimes ini birthday wala ka, ini mamatay, di ka pwede makaadto dayon kay mag-file pa ka og mga unsa na dira ingana ba. So, mao di kay ko motuo ang uban jud nga I'm sorry sa kaingon ani ha, pero ganahan na jud ko nga nag sorry kay man adlawon ha, pero nag-expect man gud ang mga tao nga kami nga mga chef is ganahan may magtanaw og mga cooking sa amoang free time. Di jud mi ganahan mo tanaw og mga cooking sa amoang free time, guys. Kami nga sa tibuok namo nga adlaw, sa tibuok like every day, every week, every month, every year naami sa kusina. Inig naami free time, di jud mi ganahan mo tanaw og kusina, di mi ganahan magluto, di mi ganahan moduol og kusina, di mi ganahan mohikap og kutsilyo, di jud mi ganahan if libre na mi, if wala na mi trabaho, if wala mi sa kusina ingana, di mi ganahan moanha og kusina, di mi ganahan motanaw og video about luto, di mi ganahan maminaw og unsa pa na dira kay sometimes ako idig wala ako trabaho, day off nako, ganahan ako magpalit og luto na daan. Di na ko ganahan magluto, sige ra ko galuto. Inig mata na ko nagabuntag og trabaho, luto. Hikap og kutsilyo, luto, gunit og kutsilyo, hiwa. Inig day off nako, di jud ko ganahan like mura na gud na og seaman ka, naa ka sa barko, naa ka sa dagat, sa imong tibuok trabaho sa seaman nimo naa ka sa dagat. Inig uli nimo sa Pilipinas, magaligo mo og dagat,
Adto ta sa kuan kay niuli si kuan mga swimming ta sa dagat. It's like, sige ra gyud dagat, sige ra tanggad dagat ani ngana ba. For example, imuha ra jung gikaon always is isda. For example, isda ra jud ka sige gyud. Bulad, ginamos, unsa pa na mga pinirito, tinulang isda ngana. Unya inig mangaon mo outside, like maglaag ta karon kay kuan birthday ni kuan mangaon ta og seafood. Pero mura gyud magana nga, sige ra tang pwede mangaon na po tag karne, maglitsyon na po ta, Pwede yung chicken joy, litsyon, nga sige ra man tag seafood ani ay. Kanang mga ingana gani, like like mao na nga kaming mga chef, kaming nagtrabaho og kusina, as much as possible sa amoang free time, di jud kami mo-consume og luto-luto. Di jud kami mo-consume og luto-luto. Di jud ko ganahan motanaw ng mga cooking-cooking kay sometimes ma-inspire ka. It really depends sometimes. Ma-inspire mo ka sometimes nga kana ganing, ging ana niya maayo like mura gani kang mga kat-on ka sometimes sa mga education pod ba nga, yahan ning gingaan ni, i-explain man gud nila. Sorry, sa katong culinary class wars, explain mo gud nila sometimes unya ipakita jud like technique jud gani siya nga siya jud nagbuhat, mura na gani siya gibuhat ni niya no, na nabidyohan lagi siya sa pagbuhat niya ni. Mo ni iyang gibuhat, mo ni iyang giluto, pero timing lang ba nga nabidyohan gyud ba, mura gani naa jud siya evidence nga mao gini iyang gibuhat gyud ingana. Pero sa kasagaran nga show is like mura naman gud gi-write na daan, nangutana sila sa chef if sakto na imong gi-write, okey ba ni siya ingana, sakto ba ni siya nga mga, mura na siya dili siya impronto gani sa kanang mga uban nga kanang teleserye nga cooking. Mura siya og kanang wala na gud pila na gud ni ka weeks, pila ka months ilahang gi-write na ilahang film ingana. Pero sa kanang uban nga shows nga realistic jud, naa sila'y ihatag nga challenge unya diha na gid nimo ma-feel ba nga unsa jud level sa ilahang skill gani nga lutuan ning kuan, lutuan ning talong gamit ang mga 6 ingredients. Lutuan ning talong, 6 ingredients ang imong gamiton, unsa may maluto nimo ani in under 1 hour. So mura gani ka makaana ka ba nga, tagaan siya og kani, kitagaan siya og kana, unsaon guro na niya. So impronto nya makita nimo ang skill, nya makita nimo nga giunsa niya, time management niya, mura kag naa kay makatunan ba nga, kuyawa 'no? Di man jud ako motanaw tong culinary class wars, pero nianam gud ako uyab nga tan-awon nato ni together. So mura gani nakahanap pug ko ba unsa jud inaani, di jud ko ganahan tan-aw ani oy. Pero nakaana jud ko nga tan-awon nato, okey tan-awon nato. Tagaan ako og chance. So mo 'to pag tan-aw nako, it's so nice kay like kanang kanang pressure moments gud diha man gud na nimo mahibaw-an ang unsa jud ang skill level sa chef ingana ba. Kasagaran sa mga chef problem solvers man jud mi. Problem solvers jud mi, ang kanang skill ang kanang usa sa skill sa isa ka chef is ang problem solving. Kay ngano man, what if naay customer nga dili siya pwede mahakaon ani, unsaon man ninyo? What if naay customer nga ni-complain siya about ani, unsaon man nimo pag-solve? Like what if nahutdan na mo ani, unsaon man nimo pag-solve ingana ba? In a few minutes, few orders mahurot na ni siya, unsaon man ninyo, unsaon man na ninyo ingana.
what if ang inyong main nga lechon kay napagod siya tanan, saan man na? You know, like sa save pa ba 'to nimo, mas napa ba'y ma-salvage ato ingana, saan man nimo, you know? Ang kani siya kay mahal kini siya pagkapalit unya nagbaligya ninyo kay barato ra kayo, saan na siya, lugi mo ani, ana ba, you know? Daghang na mga nga ana nga mga moments nga sometimes layo pa lang daas, maghuna-huna na ka ba like, "Hay, mahurot na gini siya, di na gini makuan," ingana niya. Naay mga problems nga i-solve nimo nga diha dayon, you know, in a few seconds. Naay sometimes mapaso og kalit, "Fuck, paso man si kuha ano, buhanga na yun, saan man ako ni?" Nahiwa man kamot ni kuha na yun, saan man ako ni, nga ba? You know, na-off kalit ang deep fryer, kaya nagkaproblema. Saan man ni pagluto ron sa mga kuan, fries, french fries, saan man ni, you know? Nayabo ang tanan ninyo nga sauce. Kay na-slide ang nagdala ato nga sauce sa kuan. Asa guro to niya dadon, na-slide siya, nayabo tanan, nya kapila na gud to ka oras ninyong giluto gud kay para ma-reduce ang sauce ba, mahimo siyang saucy ba ingana. Yabo man saan ni. So kanang mga ingana gani mga naay sometimes nga mga problem sa kusina nga dali-dali jud nimo nga i-solve daan, ingana ba? Unya napoy uban nga problem nga dugay like for example, naamoy special kunuhay, unya mura gani for example ano, ang kaning inyohang gipalit nga kuan, kaning inyohang gipalit nga mantika kunuhay ngana ba, is ang imong gi-estimate hangtod ni siya sa isa ka semana, like ana gani ka nga, alright kani 1 week ni siya nga supply ngana. Unya before pa lang ang 1 week nahurot na gaya siya. So ang problem solving na sa ngana. Nandiyan mga so mao na nga naa to'y show sa asa 'to dapit nga show isa sa Amerika 'to. Ang tawag niya is The Bear ang tawag sa show, about siya sa kanang mura siyang teleserye nga about sa luto-luto ba. Unya ang reaksyon sa atong mga kuan, chef nga nakita ato is ana sila nga dili namo mahuman og tan-aw kani nga show. Kay mura mi og mobalik amuang anxiety, mobalik among trauma, ingana ba. Kabantay ang kani nga feeling 'no, kaning anxiety nga feeling nga ako ang gipasabot is kabantay ka anang naa kay buhaton. For example, naa kay gibuhat, you know? For example, naghiwa ka 'no, ngana while naghiwa ka is naay nagtan-aw nimo, imong boss. Like imagine na naghiwa ka na nagtan-aw nimo si Gordon Ramsay. Kanang feeling nga hadlok kay ka ba, kana ganing anxious kay ka, nga paranoid ka, nga much better nga walay magtan-aw nimo while kay hiwa. Kay wala ra gyud, chill ra kayo ana. Dana kasi imong kaugalingong kuan ba, hunahuna ba nakagihuna-huna nga lain ngana. Pero imagine na naghiwa ka nya nagtutok nimo ang isa ka tawo. Kanang naa kay buhaton nga feel nimo masayop gyud ni kay naay nagtan-aw nako. You know? Like for example, for example, naggunit ka og phone nimo sa imong right hand, unya naggunit ka og basura sa imong left hand. So naglakaw ka sa basurahan kay ilabay to nimong plastic nga puno og basura sa imong left hand. Pag-abot nimo sa basurahan, imbis nga katong plastic nga naa sa imong left hand nga puno og basura ang imong ilabay sa basurahan, is kato na ng cellphone nimo imong nalabay didto sa basurahan. Amo to paglakaw nimo, pag-ana nimo nga, "Hmm, asa naman 'tong cellphone ako?" So kanang mga ana nga
tungod kay murag imo na-overwhelm ka ba? Mo na nga kasagaran kami nga mga chef, di jud kami motanaw og kanang mga shows about cooking. Unya natoy kuan kanang trivia, di ba siya yung trivia? Like mura siya veteran sa World War I mo siguro 'to or World War II ba. Nga gipatanaw sila og Saving Private Ryan nga movie nga about anang mga World War. Unya sa first 5 minutes pa lang daan kay nanggawas silang tanan kay nakaana sila mga mura man 'to nabalik ang amuang mga PTSD katong mga traumatic experience namo ba murag nibalik mo siya. Kay tan-aw mi ato ang uban nga nangurog, ang uban nanghilak, ang uban is like naglisod sila ginhawa kay mura sila na-bring back ilahang memories ba nangamatay ang ilahang kauban sa kilid nga headshot, nga wala ang tiil, nga buto ang kuan, kanang ana gani. Like for example nay ubang tao nga if makita lang sila og iro is mo bring back tong ilahang memory nga gigukod sila og iro. Ngana ba? May ibang tao nga if makita sila og manok is ma-bring back to ilang episode is ma-bring back to ilang memory nga gukod sila og manok. You know, ganang mga ingana. So kami, sometimes sa amuang free time, di jud kami magkuan, you know, di jud kami tanaw sa kung unsa mong trabaho. We don't watch it. Anyway guys, sorry kay ni kuan ha. Shout out ni Eman Adlaon. Pero I don't think ako nang matanaw dol. You know, like mura ginamo ang I don't know sa ubang chef jud siguro maybe passion jud nila gyud nga mura gani tanan nga mga shows ako jud gitanaw kay mao na gini ako ang you know, ingana ba? Mao na gini siya ako ang passion sa akong life. Ako jud gitanaw ang tanang shows ingani ngana. Kay naman gyud ubang tao gud nga kanang sobra na gani kay kakuan gani. Kaana na jud ka ba nga okay, ikaw na jud na unsay ganahan nimo medal, tagaan ka og medal ngana ba? You know na uban nga for example basketball, kaana gyud sila nga tanang mga video sa basketball ako na gid tanaw gyud. Tanaw ra gyud ako na kay mao gyud ang ganahan jud kanako nga sport. So mura gyud kaana ka nga so maayo na kay ang basket di ay na since nakita na nimo tanang shows sa basketball, maayo na jud kay kang basket di ay. You know? Ikaw na jud siguro ang pinakamaayong basket kay kita naman kaya nimo tanan. Na jud ubang tao nga kanang you know like sus kita na ba tanan ay sus wa jud mo sige mo parehan ako. Kana gyud ka nga okay. Pero napat ako'y basahon katong kang Zankyo ni ana siya nga idea for next episode. Isuro niya mi diha environment nimo sa Brisbane. You know, pero taas na kay nga episode. Maybe next episode na siguro na siya dol. Di lang ta mo masuroy pero murag maghimo lang ko og story kunohay ba nga basta mo lang yun na ko idea daan ako lang i-take note kay para sa yun siya i-follow gani kay mura man gud siya magsugod sa Philippines moadto ka og airport moadto ka og immigration landing ka sa Australia murag yung ana gani nga tour kunohay I know di man jud ta mo podcast sa kanang kuan actual gud imagine na mag-podcast ko nga ani maglaglaag ko lain gyud siya paminawon you know for example nang laba ka nagplantsa ka or padong ka matulog nya naa lang kalit mo syagit nga tao sa kilid di nga na ba kay nag-tour kunohay ko so murag you know basta next episode na siya guys nya ay ninyo kalimti og rate sa atong podcast sa kuan Spotify kay
Ginamay na lang ba makatabang sa atuang kuan. Kay ganahan mo ang ganahan jud nako ani nga podcast 'no, mahitabo ani nga podcast is I just want nga kanang parehan akong edad or much younger than me nga ganahan ko nga ma-reach nila ilang mga goals nga na ba. Like ganahan ko nga ma-share sa akong experience, ganahan ko nga ma-share sa akong mistakes, ma-share sa akong mga nabuhat kay mura gani wa mo gid podcast nga paminawon sa una nga makatabang nako or kanang makapaminaw ko ani niya mura gani kay daw ako na siyang buhaton, ako na gining tarongon nga na ba. Unya before ko mo go 'no, ako ra diyang masulti guys, like hunahunaa imuhang barkada karon, imuhang friends karon, unsa may ganahan nimo sa inyong life? Kinahanglan jud kay friends nga uban nga kuntento na gid sila nga diri ra sila. Naay friends nimo nga naa sila nabuhat nga nakapahunong nila, you know? Naay ubang friends nimo nga naningkamot jud sila maayo, kaana ka nga wala gyud ni siya pila ka years ani niya 'no, ma-reach na gid niya iyang goals. So mura gani mo sad day hunahunahon nato sometimes ba nga unsa may asa naman mi ani the next 5 years, the next 10 years, you know? Kay ako mga ubang mga barkada ron nihunong na sila, nagtambay ang uban naningkamot. So mo ganing kasagaran gyud sa mga friends nako nga maningkamot, makaana jud ko ba nga may ra jud pre or may ra jud bay nga naningkamot po ga. Kay happy kay ko nga dili lang ako ang naningkamot nato. Dili lang ako ang kuan kanang mura gani sa tanan nato nga barkada 'no, kaya happy ko nga naa poy na successful ba nga na gani. Happy ko magtan-aw nga nausab na ka, happy ko magtan-aw kung asa na ka naabot karon. Kay pati man ko kaayo nga magtan-aw ko niya ako ray naingani, ako ray na successful nato, niya kamo is like nalulong sa sugal, nalulong sa droga, nagtambay lang, natigulang na lang ta ani nga ingani ra ta, you know, asam jud asam jud mo murag gani lami kay sumbagon ang uban nga, you know, sayang nga eh. Pero anyways, see you in the next episode guys. Thank you for watching.